Niadtong nagbuntis ang akong manghod, wala kay ko kasubaybay sa iyahang journey, kay tungod na busy ko o kampante ko sa iyahang pagbuntis. Apan sa dihang nanganak na siya last January 2022, ug gitabang sila sa iyahang baby kay nakaanak siya sulod sa sakyanan. Human gyud og gawas nila sa gate sa iyahang gipuy-an nga balay. Dito nagsugod ang istorya sa usa ka brave and strong mother. Kauban nato karon ang akong igsuon nga si Reggie Lou Barbarona to share God's faithfulness and how God strengthened her sa journey sa iyang pagpanganak. Unsa istorya sa imuhang pagpanganak last January 2022? Unsa kito nga date? January 17, nagsugod to udto. Nag-start siya og sakit ang akong kuan. Nag-start og sakit abigay na kog panuhot lang. Moto ni adto nami sa ospital. Tapos dito na ko gi-check mga gabi namin naabot dito Pag-check sa ko 3 cm pa ko. Moto na ana ang nurse na balik sa daw uli na lang sa daw ko pagkaugma kay magpa-ultrasound sa ko kay gipangitaan ko nila latest na ultrasound moto balik ko diri sa balay mga alas 8 sa gabi doon na sunod-sunod siya mga 20 minutes na straight na sakit kayo gikan sa sala grabe ang kasakit ning ano nako ning yaka nako nagkamang nako sa kasakit paabot sa gate jud anak ko nana ang ulo gani gitawagan si ate Reg na patuon timing ang pagabot ni ate gihigda dayon ko sa likod sa sakyanan paghigda nako sa likod sa sakyanan wala na gid nako napugan na utong gyud nako og ning gawas si baby Olivia may gani nasalo siya sa siyang papa idala ninyo sa usa ka public hospital unya kumusta ang admission dito? Ang pag-admit grabe pag sugod pa lang gyud ay kasaban ko nga ano daw ang kuan nganong nang haplas daw ko tapos kanang kabalo man ko na busy kay sila pero daway sila mag-communicate sa kanang mga pasyente sa ako ato na that time kay marag suko kaayo bulag na ni baby after nagiputol ang pusod. Yes, oo. And then after that pailawon pa jud ka sa swab test, right? O pag after sa ko ang pagtahi o kanang paras pa ato diretso ko nila sa marag room para for swab test. Mao to mga ano lang 10 to 15 minutes lang di gawas ni syagit ang nurse na positive daw ko. So mo to lisod kaayo ang kinabuhi tuwa kay syempre wala kay watcher kay na positive lagi ka. Yes. Pagabot nako jud dito kay marakog nagtanga kanang wala ko kasabot sa akong gibati. Pero dipinsa nalipay ko nakapanganak nako pero wala pa ko'y balita sa akong anak. Unsa nga day or pila ka days bago gibalhin si baby sa imuha? And naay problem di ba si baby wala dayon siya na pa-dede? Wala dayon hatagan og gatas. Motoy kuan. Pag ingon sa akong partner, dugay siya na padede sa kuan, dugay siya na padedehan kay daghan pa man nag mga test unya. Wala dayon na ano ba kanang murag wala day available na breast milk. Nabalhin nahatag si baby sa ko January 19 pagka mga around 4 PM. Ana man ang doctor di ay daw since premature man siya, 8 months lang si baby. Kumusta ang inyong panag-uban sa sulod? Happy ko, syempre, pag unang kita na ko siya kay, kagwapa sa kong anak ko eh. Anak ko, kanang ganing feeling, syempre, first time mom. Kanang, isa sa kanang happy na day sa akong life na nakita na ko akong baby. Nakauban. Kato na nag-start siya hilak, kanang, makalitan siya violet. Wala ako kasabot, maratol ko. Dagan ko sa nurse. Tabang. So, tabang akong anak ni Violet. Di ko paminawon. Tapos, kanang, may gani, gaksun lang nako siya. Ikuan lang nako siya diri sa akong dunghan. Pagka after mga 1 minute yan, okay na siya. Muna to, nakuan. Siguro mga, mga 12, 13 hours siguro may na nagkao. Wala, gid ko natulog kanang
hadlo kay ko matulog kay kanang iyang hilak mo gud kay walay tingog. May ginabati. Kanang mo anak lang imo lahi lang iyang dagwa niya mo violet siya. Ginakuan ako siya kanang gihigda na ko siya sa akong kuan kay gikan man ako siya gipadadi gipa anak nako pa para ma-burp siya. Sa moto nagkanta-kanta pa ko ato ang You are the one. Kato mo dyan akong ginakanta buntis pa ko. Pag man ato gikantahan dyan ako siya kato. Lord, I offer my sikog ingon ato ko, Lord, ayuhan ako, baby. Uy, kanang lain, ay magtanong, ani siya. Uy, sinaraguan ako, taod-taod ato, kay, kanang, na siya sa kuntukan. Kusog lang siya, og kanang burp. Na siya, ni anak lang siya, wala naguba iyahang naong nigawas, tagata sa iyahang baba. Pagkaman ato, kay, kapansin ako, wala na siya naghinga. Tapos ato ning dagat ko nakadextrose pa ko nang pay ka ng kuwan para sa dugo nagikuan sa akong kamot kitanggal gid ako ning dagat ko sa nurse dito anak ko sa mga nurse akong anak wala na naghinga ko ba to ilang gitabang ang ako anak pero medyo nadugay-dugayan ba to ka may mga gamit dito sa kanang mismo na ward ba niya dito lang sa ward siya gitabang matugi gipangitaan pag mga oxygen mga kuan niya agad to wala ko kasabot sa kong gibati iyon na si doktor napatay na si baby kasi nagtawag pag yung sa doktor nagtawag niya ito sa kong partner mag-iingon sa doktor na wala na si baby Nahagpan mo siya. Ako ra isa kanang Lord Lord wala ko'y kaupan ganong inani kanang sa akong mga likod bakit na ang mga mama dito bit-bit nila ilang mga anak tapos si baby wala ko kasabot wala akong babuang Unsa imong last giingon kang baby ato? ako love kayo na ka napitak na bihingan ng panipipor at ako mga naingon gihatag pa man ang pateng lawas sa ako wala na ko kaano paingon pa ko na ako pila na lang po siguro kung kuha ngat mo kung anak man ako sakit ka ayo wala but after ato ako dili ko gusto mo give up sa life kay tungod nawala si baby kay kabalo ko dili siya kanang dili siya ma-happy kung ako pud nay mahitabo sa kuha ning laban pud ko na kanang ma-okay gihapon ko ba despite sa mga sa nahitabo kay baby Sa katong nga journey, unsay mensahe sa Ginoo sa imong? moto kanang naay purpose ang tanan anong nahitabo anong nainato si baby anong gikuha siya sa baby so ako dili pa siya totally healed namdam na pod ko sa iya afdan ako sa iya mga video sa iya mga picture sige na kog hilak gihapon mga kadlaw mo na dili gihapon ko katulog pero pasalamat ko sa akong mga sa family nako sa mga friends nako laban na sa akong partner okay every time na mag-inana ko ginagakos ko niya anong marapong mag-talk ko kay baby kay at the same time mag-talk ko kay God about sa kanang mga nahitabo ug kanang sa plans gani so I know na di jud ko ka move on kay kanang anak man ako na pero at least kanang somehow nagalook forward ko na kanang okay na madto ko sa puntod niya na nakasmile and then kaya, syempre, nagplano gyapon mi sa ako ang partner na puhon, siguro years. Yes, in God's perfect time. Hatagan gihapon mi og kanang baby. Lastly, what's your message kay Baby Olivia? Di, kanang kabalok na love kay ito ka. Love kay ito ka, di. Dili ito makalitan. Sa imong kining mensahe nga to sa mga mothers nga kana pod na ay kana ganing nuwad-an og anak o na ay problema sa mga anak and to all kanang mothers. Siguro sa tanan mga mama kay matuog ko na ay purpose ang tanan kanang dili lang jud mawad-an og pag-asa, dili mo give up sa life kay eventually kanang time heals sa
ato ang mga ginapangbati, mabot ang panahon na kanang dili na ana kasakit ang atong bation, malipayon gihapon ta pagabot sa panahon. Sa medical certificate ni Baby Olivia, mabasa ang acute respiratory failure nga mao'y giingong rason sa pagkamatay sa bata. Gihaya pa ang bata tungod negative kini sa COVID ug gihulat si Regilu nga makahuman sa quarantine. Una kini gilubong. Saludo ko sa tanang inahan. Ilang sakripisyo dili kabayran. Bisan unsa man ang imong ginaagian karon, hinumdumi. Sa Romans 8:28, all things work together for good of those who love Him. Sakit man, usahay, dili nato masabtan. Apan ang Ginoo na ay katuyuan sa tanan. Ako nang hinaot nga bisan unsa man nga level sa kasakit ang imong ginaagian karon, hinumdumi nga ang Ginoo mao lang gihapon sa una, karon ug sa umaabot nga adlaw. Dili kaniya pasagdan o biyaan. Alang sa DXDC Holy Week Special, Radyo Manrans, Barbarona, Tatak, RMN.